Babaye nga nagpailang sekretary sa usa ka abogado nga mitanyag og serbisyong gitawag nga no-show annulment ngadto sa usa ka lalaking kliyente ang nadakpan sa mga otoridad. Kini atol sa entrapment operation sa Mambaling Police Station sud sa usa ka mall sa SRP kagahapon sa buntag. Nasayran nga mitanyag ang suspek nga moasikaso sa annulment process sa lalaking biktima pinaagi sa no-show annulment. Giingong nagpaila nga sekretary sa usa ka abogado ang suspek nga nangayo og 100,000 pesos sa biktima bugti sa serbisyo. Apan sa wala pa magkita ang duha, gisusi sa biktima ang abogado nga gigamit sa suspek ug iyang nasayran nga dili kini konektado. Dinhinam gipahigayon ang entrapment operation ug gisikop ang suspek dihang gidawat niini ang down payment nga 50,000 pesos. Nagtingkagol karon ang suspek sa Mambaling Police Station ug pasakaan kini og kasong estafa ug usurpation of authority. Samtang wala mohatag og pamahayag ang suspek sa kasong gilambigitan.